Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Okay, okay. Stop una, stop sa... Gusto na, okay na. Muhayang ko. Ha? Oh, sabot ko. Ngano ka, uy? Mura mo kugag ni utong diha. Wa man. Okay na, nihayang na ko. Hilot akong BTS paingon sa akong paa. Nihayang siya. Pero ni ay laing nag-ubo. Uy, sige na ba? Sige na. Kanang, Akong BTS, si Lota. Unya, saka paingon diri sa akong paa. Paingon unsa? diri dapit sa akong bugan. Miss Babes. Sige na. Sige. Way problema. Good. Kahak biya ni. Uy, Kahak ka ni. ngano ka? Kanang, kanang imong, lain na paminaw, makakabuhi, no? Amaw. Lagi. Tiwaso na ako, be. Sige, Dali, sige, ulo ko ni. padayon na, padayon na. Nahak. Ni ning akong giandam nga juice para niya. Ang dragon fruit ug avocado fruit gimix. Duha ni ka baso. Og ingon man ang clubhouse. Ako na kining ihatod. Basi gigutom na karon si Miss Babes. Ingon man si Franco. Oy, ang duha. Silang Andy ug Chris. Uy, ang tumboy ug ang bayot. Wa silang kabantay nga nagsige sila glitle. Wa sila kabantay nako. Modool ka be? Hay! Hay, ginaw! Ay, kuyawan ako. Ay, amanang! Kuyawan, ang tani mo diyan nang. Kuya Juan bitaw. Ay, Nganong ni aman mo din Nganong nagsige man mo glitle? walang una min mulahos. Saba mo diha oy. Pahimutang mo diri le. Diri sa may cottage. Sudod mo ka na ako. Dali. Tara, tara. Musunod na lang taniya, tara. Miss Tana. Babes! Nanang imong Joy! Tana, uy. Oh, Andy, Chris. Ganina ra mo? Di palang dugay, Miss Page. Sorry ha kay nakasamok mi ninyo. Oh, wa uy, samok gud taon. Manang Inday, Miss? punira ning imong giandam para nila ni Andy o Chris. Sige, Miss Babes. Mga ligo ta ninyo. Na, wa mi kadag ilisan, oy. Franco, hilam ka mo kay diha. Oo, kan, kini nang paminaw ko sa kapto sa kompas o taon. Miss Babes, tulog ko sakyan na eh. Biyuhan to na ko. Sige, padayon lang, Franco. Sula, bisunod na sa akong gibuhat eh. Lain na eh. Mura kong madas kong una-una. Mura sa kong... Franco? Oy, partende. Nga, Punta ni mo sa. Sortiha gud mo. Ikaw magi nakahilot ni Miss Babes. parts, sulugoon mo ta. Tuman lang ta. Ngiga na. Duta gud nimong sulugoon gud. Sortiha ni mo sa. Surti? Di man surti, parts. Dili. Sakripisyo na. Di sakripisyo. Sakripisyo eh. Di lalim. Ano sakripisyo man? Sakripisyo. Tungkol kaya akong ginoon ng hilot. Ikaw man. Yabag gida. Nakita sa pirakat. Ikaw magusok na kung imong gapirakat. Ayaw, lagi kog bugal-bugal eh. Lagi bugal-bugal. Wa ko magbugal-bugal eh. Mo tinuod kong gisulti. Usbad ka ron buang ka. Kabala ka. Anak de mo Miss Babes no. Maghinilutay de mo diri. Oh, gisugor ko eh. Silusod ka. Kalikayan man ako, ha? Giprangkahan mo niya, di ba? Nga di may tabong... Di may tabo ang inyong gituhuan.
Tungod kay, di mahitabong punit siya driver, batigan. Di ba? Di pa yun professional. O dili na big deal, di ba? Ang big deal mao nga, anak ko munguyab ni mo. Kaya. Di ka kasabot, anak pat, ha? Kuramos ta. Usbor to dagang sa itong kinabuhi. Babae ka. Lalaki ko. Babae ka, di ba? Uy, Sukol. Ha? Ipakita yung pagkalalaki. Ipakita! gusto ka, ha? Gusto ka ipakita ka diyan. Uy, nga nung yabrihan ni may Gusto ko masipir ipakita, sa kasunod pre, sa mawa ka. Oh, ipakita na ko pagkalalaki. Niyaw. Buang! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Buang hanggaw giga pa! Hanggaw giga, bastos ka na. Ida, ikaw. Ayaw. Sige lang ka, ha? Sige Ayaw, anak. lang ka, ha? Bastusan ni mo, bugal-bugal na Wadi ka bugal-bugal, eh. Ha? Naglaong pa ko. Naduna kay pagbati nga, babae ka. Franco, Oh, kadugo ka. Babae ka, Andi. Babae ka. dili ko babae pa! Di ko babae, di ko babae. Ha? Sakit eh, ha? Sakit, Sakit. ha? Sukol! Di, medyo Sakit! sakit. Animal na! Gay! Ha? Samal, ha? Sukol pa ka ni Malaka, hagba ka na dihay. Diyan ka na, bisit ka, pe! Split ko na. Ay, dugong mouthpiece na ko na. Maligo pa ka, Chris? Ay, dili lang ko, oy. Huwag ko kadasa kong swimming suit. Alimuot ba ya? Bitaw, oy. Alimuot ka ayo. Buksan ko ganining akong blouse, be. Uy, Chris, balibuon man di kag dughan, no? Bitaw, balibuan. Sa barangay pa na, no? Unsa nakaslungsod? Unsa? So, sukasa na lang na, uy. Aron dili kalimutan. Bitaw no? Wow! Pang-model man din ang katawan ni mo, Chris. Unsa? Pang Miss Universe? Dili, pang Mr. Universe. Unsa? Bukas ang gate. So, naagyan si Babes karon. Manang, muli na lang ko, Manang. Imong biyaan si Chris? Muuna lang ko. Sige, bye. Morning. Morning. Hala, ikaw. Agi na go. Mario na ko si Babes. Away batasan. May diretso lang og sulod. Di ra ba gusto makakita si Miss Babes kaniya? Agoy. Sir! Sir! Sir, kadiyot lang ko, sir. Ayaw na pagdiretso, sir. Sir. Kay! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.